Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita. Para naman ninyo. Para sa mismo sa ilang pag-eskwela. Para silang umaabot. Ngayon ikabot sa panahon. Nga kon, wa na unya ta. At least, magkapatapos ta nila. Arong nga dili nila masinati ang natagamtaman sa atong karong kalisod ug madamlag. Final na pagyud ay ang imong desisyon. Nga imong mingbiyaan. Nga ato ka na gyud manarbaho sa layo. Teko rin, di ba nagsulti naman tabahin ni ini? Di ba napasabot na ka? Tanawa na siya, mihila kinoon. Makita ang ganikas pang na bata. Bibi. Trapuhan na to ng imong mga bibi. Ayaw. Corinne. Ako rin bupahid, ini. Tay. Hawa na di abdi. Kay napagod ang itlog akong giprito. Atuan na lang itong mga bata. Kay naluto naman ako ng longganisa. Ignang mamahaw na. Sige. Pero, ayaw sila pakitag naghila ka. Sige, atuon sa nako sila. Unsa day ka makurin? Paglaki na imong mga mata, mura kagikan nga nagilak. Bitaw mo. Bitaw day. Naunsam din ang imong mata. Ay, napiskan magulis mantika ganiha sa pagprito nako sa sudan. Sa itlog ug longganisa. Uy, Nge, kasakit ana. Napaso di ay ka ma. lo. Padayon na mo kaon, Miles, Dudot. Dili maayong magtabi nga ni ata sa atubangan sa grasya. Sorry, ma. Sorry pod ma. Na, sige. Mapadayon na tas pagkaon. Di ba, mato pa mo ron sa eskwelahan para sa inyong final rehearsal sa graduation, Dodo? Oh, nalimot ko. Alas 9 ba may magsugod? Tanawa ka ra. Hasta pod di ay mi. Pa, ma. Iniguman sa practice nila ni kuya. Magpractice pod mi og paso. Uy, praktison pa din, ha? Mamaingon ni ma'am namo. Oh, nala, sige, mawang ka. Mga ayaw na mo pagsigig tabi, di ha? Kaya mga anto pa man mo sa eskwelahan. At na mi, ma. Pa. Bye pa, ma. Bye mga anak. Panguros mo! Oh, jangan samahan. Father, Son, Holy Spirit. Oy, pag-amping mo, ha? Pag-amping yun. Dili magkiat dito. Muli na yun, humans practice, ha? Ulgi. Day ko rin. Awa na. Nanasab siya, ana, oh. Sugod na sab. Abi man ako nakasinabot na ta. Kanusa ka man makadungong nako kami uyon sa imong tiguhang pagpanarpaho dito sa layo, Francine. Ha? Kanusa man? Siya, uy. Wagit ko mahinumdum nga misanong ko nimo pa hinana. Wa ug wa gyud. Ang sama day akong buhaton. Aram nga mo sapot ka. Ha? Ang saman, kunin. Way na tindahan? Way ngita na ko? Aw, paman, wa man dong yan. Waman dong. Mau ba? Oh, Pero sa mga di mo anis Francine, harong kikita na ko. Harong may sigutan na mo ang iyang pagpanarbaho dito sa Cebu. O magkamausab ang iyang una-una. May importante kong lakon ha, di siyang, Bruno. adang. Naganit mangita na ko, pangunta na kinsa, niya tawagi o tiksi ko. Adang. Sige, kaya mo na ko.
Sige. Apyot! Present ko! Present ka karon na. Okay, dong. Asa man tayo ni dong? Melarga man lang ito. Wala ta kabalog. Asa tayo ni pagdulong. Ihon sa ning auto, be, Apyot. All the time, dong. Ilog tarong ha. Wala problema, dong. Basta ikaw, imo ko ng auto. Sugod ka na sa ginanggaw diha. Iba magaling hanggaw hindi ko, dong. Musabot tulog doon ka. Hilom, hilom. Paan mo diha, oy. Surang-surang ron na ron. Surang-surang yun ron ako ron, ha? Ano na, kalugar na dong. Dapli na kayo na eh. Wala man tingog. Dunggurge, kalugar na to. Manawag na ka? Pagkalawagon ko ni mo? Mag-usam ko din eh. Ambot ni mo. Siya mo tako. Ningo pa na kung manaog ko, ngawaman. Bitaw, no? Kapisos ko na. Tao na talaga parking ng lugar dong sige. Salan mo na nila to dire. Larga. Unsa turong? Huwag kang kadungog, matod ko, larga. Kabungol ba ni mo? Di mo ko bungol dong. Nakadungog ko. Oo, ganing ngutan ako. Ni mo kaya kung giklaro? Mga tarungan pa bagyog ka, bibida mo. Giklaro nga kung giingon ni mong larga. Klaro dong. Ako lang giklaro pag yun kuan ba? Unsa? Larga na. Larga! Unsa maning amuha? Uy, di man masabot. Nagkawala na may raro ne. Dilim gani sa ingon na ano ito sa una. Diha rin ko di magsugo. Dihang namatik na ako nga may pagtingin sa asawa siyang suod nga best friend. Mapugngan pa ka. Kapugngan pa ibiga. Dili ba? Nabalik. Kapugngan pa ka di ay baha. Dili ang biga. Bilitso man ka. Bilik ko unta ka atong iskina. Bidimano man unta ka. Kay miingon dahil ka dong. Wala man kay gisulti ko ka sa tayo ni punta. Baba. Limot ka dong. Sige, baking. Kung asa ka pwedeng magkabaking. Wato ta sa suki na itong fast food chain. Ay, salamat ako dong. Gigutom na kayo ko. Huwag sa may nag-ingon mo mga unta. Wa dong. Unya, Wa. sa drive-thru ta. Mag-order na tag pagkaon. Para sa mga maestra o sa duha ka bata. Para sa mga maestra o duha ka bata? Bingo! Kibaw na day ko nga sa mikaroon paingon. Bawa na. Kapugngan pa ibiga. Dili ang baha. Daghan lagi na atong gi-order nga chicken manok dong. Di ba may ngumong ko nimo nga para ni sa maestro o para sa duha ka bata? Oo dong. Ay nahibalo man kung pila to ka maestra dito sa eskwelahan nilang Dodot ug Miles dong. Pero sobra man gihapon kini. Yapil lang ta ka. Thank you. Pero sobra man gihapon. Nay, sobra unom ka order. Pila gyud kaya nabayad ni mo aning imong gi-order dong. Ayan na pungutan na da. Ang importante nga napil ka, di ba? Saan man di ay? Unom ka order ang sobra. Kaya ang duha pang lunch. Ug ang sobra niya nga upat ka order para panihapon nila. Kaya upat man sila. Mao di ay. Uso, correct. Pero, kinsa may mong gipasabot dong? Para kang kinsa maning unom ka order. Asa na to ni hato dong? Okay ra ka apyot kung ato nang ihatod nila ni Pransing. Ha? Okay ra ka? And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!